Suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. May ngadto kanyang tanan nga nagpaminaw karon na ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na gyud ni Dr. Rini Obra og ni Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chen, usa ka mahuyang ug niya ako magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran ug kabahin kini sa sakit sa akong manghod. Aron ninyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, naraday o, kumpleto na ha. Wow! Art materials! Thank you, Manoy. You're welcome, Jackie. Uy, baya! Kalipay sa imong manghod, oh, Chin. Lagi la. Ay da, gipalitan ko gyud siya og tuyo ani kay di ba na ka. Hilig biya kay na siya og arts na ning manghura. Ganahan kay siya nga mag-paint-paint unya mag-drawing-drawing. Mao bitaw. Ganahan niya gani kuno na siyang moapil og mga art exhibit pohon. Uy, mo ba di Jackie? Oh, Manoy. Nala sige. Suportahan ta ka day. Suportahan ta ka ana. Inala niya ko ha puhon kon unsa imong mga gikinahanglan ha. Salamat, Noy. Oh, Jackie? Uy, nung sa man ka? Ganihara man nga, ganihara ko nagkabantay gyud nimo. Kapila na na nimo nga gigisi ka ng imong gipangbuhat diha. Nay o, nay daghan na kaayo kag kinumot nga papel nga naas basurahan. Ha? Ngano man ni? Sakit akong unoy, kud. Uy, uy, ayaw pugsa ha. Ayaw gyud pugsa. Ipahuway sa na dito lakaw. Pila na pa ko kaadlaw nga wa makadrawing. Kay pila na sad ni kaadlaw nga magsigig sakit ang akong oo. Mao ba? Oo niya, gitumaran na ba na nimo og tambal? Oh, Manoy. Nala, sige, ipahuway lang sa na dito, day. Kay basin og sa sige po na nimo pamuwaw. Sige, Noy. Oh, kumusta naman ang imong oo? Sakit gyapon? Sakit man gihapon, Noy, uy. Nga, dili ka na sa imong mata. Ha? Ambot lang ka, no? Di basin ba, magduda lang tabasik sa mata na. Ah, ipatsikap na nato ng mata ni mo, day. Mangkoy kwarta, Noy. Ay, susay, pag unang-unaan na, uy. Ako di bahala na. Ah, di pa man gyud autan ang iyang mata pero nagkinalan gyud nga mag corrective glasses siya. Mao ba, Dok? Natay mga corrective glasses din eh. Pwede ra mo makapili. Ay, sige, Dok. Mananaw mi. Manoy, thank you, ha. Ay, sus, way sa pa yan, little sis. Anything for you. Hmm? Swerte gyud kay ko, Manoy. Kay nakamaguang ko parehas nimo kabuutan. O siyempre no, buutan ko nimo tungod kay buutan sad ka nga pagkamanghod. Jen, marikaragod, mag-istorya ta. Nga naman la, Ning mga nangaging adlaw ba? Nakabantay man kus imong manghod nga dunay lahi nga mga lihok. ha? Ngano na kayong kamanana la? Usahay, mukatawa siya nga siya rang usa. Mura ganig doon na sige ka istorya usahay. Ha? Uy, nasayop ka lang tingali lula, uy. Mausaday akong pagtuo, basig nasayop lang ko pag-una. Pero giobserbaran gyud nako siya og pila ka higayon nga nakabantay ko niya nga ingon siya ni ana. La, Chin, wa kay nagpakita nga daot ang espiritu anang imong manghod. unsa la? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa gistorya ni Lula nako, ako na lang sang hinuong giobserbahan ang lihok sa kumanghod. Ug tuod man, doon naging mga higayon nga nga murag lingaw di kayo siya bisag siya rang usa ug murag doon na siya gikaistorya. Para ni Lula, dunay daw tang espiritu nga nagpakita niya ug walang musulti namo. Usahay magtuo ko nga dunay sakit sa utok nga kumanghod. Pero maglibog ko kay kung mo na siyang istoryahan, taro man siya ikastorya. Hangtod nga naabot ang adlaw sa art exhibition nga iyang giapilan, unya, Chin, asa ka man? Nakuya pa ng imong manghod dinhi sa exhibit. Ginoo ko. Ah, oo, sala. Ah, sige, padung na ko. Pagdali, kay dado nato siya sa ospital. Dok, kumusta nga kumanghod? Ah, dili na ko ma-diagnose og tarong ang iyang sakit. Doon ako'y duda, pero ako pa ning i-confirm kung conscious na siya. Unsa, Dok? Manoy. Mauna, Dok. Kanina, pag-paint na ako kay murag nidako ang canvas. Unya, nang lihok ang tanan nga akong gipaint. Jackie, Wala, kinoy. Kapila naman na mahitabo, good manoy. Kanang magpaint ko sa ato gani. Tanan akong drawingon o ipaint kay usahay. Mudako, unya mo gamay. Unya, manglihok sila. Jackie, uy. Pagtanong ba? Mura lagi kag di mo tuon, noy. Di man ko buang, noy. Tinuod man tanan akong gisulti. Um, sir, pwede mag-istorya ta nga kita lang? Eh, sige, Dok. Sir, mas maayo tingali nga imo gid siyang ipatan-aw og neurologist. Ngano, Dok? Doon na ba'y sakit sa utok nga kumanghod? Ang neurologist ra mao'y makakonfirm ana, sir. I-refer ti ka sa akong kaubang doctor sa laing hospital. Siya mao'y atua. Sige, Dok. Salamat. Posible nga doon na siya ay Alice in Wonderland Syndrome. Usa ka rare neurological condition nga magapikto sa brain perception. Dili tinuod nga hallucination. Apan problema sa pag-interpret sa utok, sa sizes, sa objects o distansya. Unsa, Dok? Naluoy ko sa kong manghod, kay usahay mo ingon magud siya namo kung nganong lahi siya. Kung padung na ba daw siyang buang. Pero amo na siyang amaman sa akong lula, aron dili siya maguol. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, kining Alice in Wonderland syndrome, unsa man ni siya? Mental illness ba ni siya? Timailan ba ni nga buang na nga kumanghod? Asa man ni makuha sa kong manghod? O ganong matud pa niya, mura kunog mudako og mugamay ang iyang makita usahay. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y chance nga mubalik sa normal ang pananaw sa kong manghod? Doon na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila man sa gahay magasto. Ikatulong pangutana, na ba di koneksyon sa migraine o kuwang sa tuog? Kay mahinumdum man gud ko nga moreklamo ang akong manghod nga sakit daw ang iyang uo. Ikaupat og katapusan nga pangutana, pwede ba ni makatrigger kung ma-stress o mahadlok nga akong manghod? Kung pasagda lang ni nga ingon ani nga klase sa sakit, delikado ba ni? Makamatay ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological, emotional ug behavioral mga problema kay usa man ako ka psychiatrist o usa man ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor. So kasi-kasing pamahagi sa pagpadala sa mga sulat suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga no one escapes life without getting wounded. Ha, kitang tanan mo experience gyud tag nga pagsulay. Ah, grabe nga pagsulay. Ang uban kasurindiro na. Ayaw lang mo pag-suicide. Oo, ayaw lang pag-suicide. So, ang ato magtatampo si Chin. Usa ni siya ka gay. Taga Cebu City. Ato lang ning paningkamutan na Chin imong problema ha. Ako nang isa may mga atong ingrit diri sa Cebu City. May mga taga Buwak sugod sa Leyte nang didto ko. Nagsingalong mi ni nila. Ha, manaot nga naminaw ni sila si ako lang mo makilala ha, maabot ba yata diha sa Southern Leyte, no? Si Ruel ug si Chuna Kataran ug naa diha sa Jess, no? Jose Bene Diate Barcelina, Juanito Diate, no? Naa ni siya sa Tampong ba to? Dito siya nagpuno sa Buntok. Lorenzo Diate Jr., Darwin Dallas. Of course, akong igagaw igtagsa si Ranolfo Duran, ang atong pinangga nga kapitan da si Vernel Abenji rather ug si Bing yang asawa Ferinal, no, da sa Buwak Gamay sugod Southern Leyte kay naman say Buwak Dako sugod Southern Leyte. Musta naman day ay mga Ragasa family dito sa Buwak Dako, no, mga usap may uban nga mga apelyido dito sa Buwak Dako, mga Kudal family, no, na diha. Okay, so going back to our sender si Chin. Mura man ning iyang mura magtagsaon ra ni problema. Kay tagaan gyud ko nimo labad sa uo ba? Pero sige lang, ako lang gini paningkamutan. But before I'll start answering the questions of Chin nga usa ka gay, being a homosexual or being a lesbian is not a disorder outright. It is a way of life. Dili na siya ingog ikaulaw kay naan man tay heterosexual, homosexual, bisexual ug LGBTQ. Ha, nga today sa mga tanang mga LGBTQ. Kumusta naman dito? Kinsa ba to yung mga LGBTQ nga akong gikuan diya sa Talisay dapit, no? Nawa naman to akong listahan oy, asa na to? Si Kate, Kate ba to? Sa diya sa Naga, Naga City, Cebu. Oh, sorry kay Kate ha, ug atong mga TRC boys di ay. Mga TRC boys na to. Si Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Jerome Solis, Geraldine Lopez, Mark Benji Lacyo ug si Lloyd Pukong, no, diya sa Argao. Musta naman ato mga nurses diya. Dinala mo na ko pangingalan kay daghan kaya mo. Atong medical director diya nga si Dr. C. Musta ha? Atong mga membro sa support engineering group. Okay? So going back to our sender si Chin. Unang pangutana. Kining Alice in the Wonderland syndrome. Wow. Unsa man ni siya? Mental illness ba ni siya? Timailhan ba nga buang na akong manghod? Asa man ni nakuha sa akong manghod? Ug nganong matod niya mura kunog mudako o mugamay ang iyang makitaan usahay. Kining mugamay ginat gitawag nato liliput yan hallucination. Tamong pagtuon sa psychology, psychiatry. Kining mudako, mga macro, macro ni siya. Murag murag magnify ang usa ka object, no? So Alice in the Wonderland syndrome. So kining Alice of the Wonderland syndrome, also gitawag sa ni sa among pagtuon og Dodge syndrome or dysmetropsia. Dysmetropsia. Neurological problem ni siya, ha. Neurological problem ni siya nga mao lagi to giingon nga ang usa ka butang nga imong tanawon mugamay or mudako, mugamay micro, mudako macro, o mo close ba, mo closer ba siya or mo farther di siya than the real situation, ha. Kinumdum na nun ko sa akong auto na gibutangan na object looks closer in the mirror than in actual kuno. Mao lang yun siya. So ang atong brain manggod na related na siya sa visual field sa atong brain na condition nga ma-disrupted ang ingnon ta functioning niya, ang iyang perception sa usa ka butang sa iyang palibot. So mura bag more on brain problem ni siya. Naa tay visual center sa atong utok, naay pag naay pagsabot, pagdungog, naay pagtanaw. So kining visual usa nis mga five senses na to. Ma-disrupted ni siya tungod kay apektado ang perception na area sa atong utok. So tanaw nimo sa usa ka butang, o usay mugamay siya sa aktual. Tanaw nimo sa imong asawa, murag mugamay. Unya taon-taon murag mo siya mudako. So mao na siya. Rare ni siya nga kondisyon, di ni siya dili ni siya kasagaran, pero usually ang apektado ani mga bata, ang mga size, ang mga panuigon. Mo ang musugod ni siya. Pero of course may mga adult pod nga mapiktahon ani. Nya usara ni kasagaran, ha, chain mga tao nga naay history of epilepsy, kanang nabay patol, grand mal o petit mal or absent, depende unsang klase nga patol. Kanang mga tao nga pirming naglabad ang ulo, naay mga viral or bacterial infection, mao na kasagaran maapektuhan aning gitawag nato og Alice in the Wonderland syndrome. Ang usa gyud nga common nga makakuha ani, kining viral infection, kining gitawag nato og Epstein-Barr infection sa mga bata. Although naa ni siya genetic loading, meaning it runs in the family to some degree, pero di gini siya ingog common, ha. Dili tagsaon ra ni siya. Ang mga kasagaran manggod sa pagtuon nato sa namo sa pidya, ang utok manggod sa bata mo fully develop ni siya, mga 90% mo fully develop ni siya kung moabot ng bata og paggidaron nga 5 anyos. Before that, medyo vulnerable na gud ni siya kayo. So what about kung before 5 masakit ni siya, simbako lag viral infection, epilepsy, or kining mga na, nauntog ba siya, na by head trauma? So more prone siya magka-develop aning gitawag nato og Alice in the Wonderland syndrome. Then ang usa ka object mo gamay or mudako depende sa sitwasyon. Sunod nga concern, duna bay chance kung mobalik sa normal ang pananaw sa akong manghod? Ano na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila man pud kahay magasto? Well, di ko kay bao, Chen, og pilay magasto ni ani, pero akong pagtuo, ang prognosis ani is maayo man. Ang pagtambal, symptomatic, ha. Kung mo migraine ay headache, taga analgesic. Ako nang gibalik-balik kanang mga mefenamic acid, paracetamol, o di gani matabang ana mga ibuprofen, acetaminophen, or ano ta sa mga opioid analgesic nga may pakaisog-isog na like oxycodone, tramadol, or opioid or kaning morphine. Pero taas kayo og tsansang mobalik normal ang functional level sa imong manghod, Chin, no? Sunod ang pangutana, naa ba mo'y koneksyon sa migraine? Naa ba'y koneksyon sa migraine o kuwang sa tulog? Yes, naa. Kay mahinumduman man gud ko nga mo reklamo akong manghod nga sakit daw iyang ulo. Ako nang giningon, common ni siya sa mga taong naay migraine. Kung pasagdan ning ingon ani nga klase nga sakit, delikado ba ni, makamatay ba ni? O di mino ni makamatay, pero uncomfortable gyud sa katawo nga naay Alice of the Wonderland syndrome. Kay maglabad pirmi ang ulo, siyempre di kay siya 100% functional. Alright, so Chen, hinaot nakasabot ka sa akong gi-explicar nimo. Kung ngadto sa libuan millions na naminaw sa atong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayong pagpaminaw sa mong programa ni Ato na Ilin Bathan dinhi sa ako ang Kini ang akong suliran. Daghan kay tag ingnon ta makuha nga pagtulunan dinhi sa atong programa. Alright, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.